Mga kaigsuonan diha kang Kristo. Sukod karon Domingo sa buntag nga serbisyo, magsugod kita nga mamuwali bahin sa impierno. Gihatag ko na ang series sa mga sermon mahitungod sa impierno ug ang usa ka basahon gimantala base niini. Apan ang hinungdan ngano nga ako kining ibalik kay aron nga mas daghan mga tawo nga masayod mahitungod sa impierno. Gusto sa Dios nga ang tanan mahibalo bahin sa langit ug impierno. Tinuod gyud nga adunay langit ug impierno. Natural alang sa usa ka tawo nga mamatay sa diya siya matawo. Human sa kamatayon ang tanan pagahukman ug moadto sa langit o sa impierno. Ang Dios nga Amahan gusto nga ang iyang minahal nga mga anak mahibalo niini nga kamutuoran ug mupuyo uban sa paglaom alang sa langit ng gingarian. Siya dili gusto nga sa bisad kinsa sa tilawala sa tanan mga katawan ang mga kaliwat ni Adan nga nahulog ngadto sa impierno. Atong makita kung sa unsa ka matud-ano ng iyang gugma diha nato makita sa Roma 5:7-8 kini nag-ingon, malisod sa tao ang pagkamatay. Alang sa usa ka tawong matarong, tigali adunay nagpakamatay alang sa usa ka mayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang kinadakon sa iyang pagigugma kanato kaysa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang Dios naghatag kanato sa iyang bugtong anak nga si Jesus alang sa pagluwas kanato gikan sa pagkahulog ngadto sa impierno. Si Jesus walay buling ug walay ikasaway, apan siya mikuha sa mabangis nga silot sa dapit kanato nga makasala. Kung kita lang mutuo niini nga kamutuoran ug mangibuhi diha sa kahayag, ang tana mahimong luwas gikan sa impierno ug moadto ngadto sa langit ng gingirian. Ang dalan sa kalawasan ug ang gangaan sa mga langit kay abli kaayo alang sa tanan makasala pinaagi sa dako nga gugma sa Dios. Apan sa diha nga kita nagasangyaw niini nga kamutuoran karon nga ang mga tawo walay pagtagad ug sila dili gusto nga modawat ug mutuo niini. Auban kanila nag-ingon, uban sa mga kalambuan sa siyensya o tinaklihiya, nagtuo pa nga gihapon mo ang langit o impierno? Nag-adto ba mo? Makakaplagra ba kami ni Ana sa diya nga kami mamatay? Samtang ang siyensya nagkalambo ang mga sala ug ang kangitngit magkatigbabo niini sa kalibutan. Ang mga konsyensya sa mga tao mahimong labo pa ug mas pagkadili nga sensitibo. Sila mulimod sa kinabuhi nga moabot ug sa mga paghukom. Tungod sila wala mahibalo sa kamutuoran. Mao nga daghan mga tawo nga nagabuhat sa daghang mga matang sa mga sala sa pagsunod sa ilang mga kaibog ug moadto sa dalan sa kamatayon. Bisad kanto nag-ingon nga sila nga nagtotoo nga nag-ingon nga sila mituo sa Dios nakigigala sa kalibutan ug sa pagbuhat sa mga sala. Tungod kay ang ilang pagsabot ug magtuo kay dili tinaw sila dili mahadlok sa paghukom ug sa mga kalisang sa impierno. Apan ang panahon padayon nga nagdagan ngadto sa kamutuoran nga walay hunong. Ug ang kasing-kasing sa Dios nga Amahan kay desperado na nagpangita sa pagluwas sa usa ka lang kaduga nga kalag. Mao nga ang Dios gusto nga kita masayod sa tin-aw mahitungod sa impierno ug sa pagsangyaw niini. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, ang impierno dili usa ka butang nga sayon sa pagsangyaw. Kung ang mga tawo nakadungog mahitungod sa impierno, katong mga tawo adunay hugot nga pagtuo ug napuno sa espiritu kay magpasalamaton ka nag-ingon, mapasalamaton ako nga ang Dios nagluwas kanako gikan sa maong usa ka makalisa nga dapit. Apan sa mga tawo nga adunay huyang nga pagtuo ug bag-o nga magtotoo nangahadlok nga makadungog bahin sa impierno. Ang uban kanila dili motambong sa serbisyo sa panibahon ug mobiya sa simbahan. Kini kay usa ka subo nga butang. Uban mga tawo nga wala mahibalo bahin sa espirituwal nga gingarian, mahimong adunay walay pagkasilibtanay tungod sila dili motuo sa giingon nga pulong mahitungod niini. Bisan alang kanako nag-ingon nga usa ka pastor, gusto ko lang isangyaw lamang ang mga pulong sa mga panalangin ug nag-ingon,
Muingon mutuo ka may Jesus ug unya kamo makadawat sa kaluwasan ug sa mga panalangin. Unya ang pagsangyaw kay mahimong komportable alang kanato ug alang sa mga membro sa simbahan, apan kung ako nagwali lamang sa mga pulo nga komportable ug sayon. Sa pagdawat tungod lang kini kay mao ang maayo pagdungog nga kinsa may nakigbisok batok sa mga sala sa punto sa pag-ulas sa dugo. Lamang sa diya kita kay tin-aw na ibalo bahin sa katinuod sa langit ug impierno. Diya nga kita mamahimong alerto, dili makigalat sa kalibutan. Unya kita makupot sa mas maayo nga langiton pulianan pinaagi sa kusog ug pwersa. Dugang pa kung kamo adunay bisan unsa nga bungbong sa sala ug ikaw mahadlok sa diyang ikaw maminaw ini nga mensahe. Kini nagpasabot nga ikaw nakadawa sa usa ka panalangin. Sa pagkadungog may tungod sa mga sala sa mga magtutuo diha sa simbaan sa Corinto, si Apostol Pablo sa makausa misulat kanila uban sa mga luha nga napaghangyo kanila nga maghinusol tungod niini sila naghinusol. Si Pablo malipayon kaayo na makadungog niini ug misulat kaniya sa makausa pag-usab. Ang unang katunga sa ikaduhang Korinto 7:9 nag-ingon, ug karon ako malipayon nga dili nga gihimo nga masulubon, apan kamo masikanati sa punto sa paghinusol. Kung kita mamahimo masulubon sa punto sa paghinusol, kini mao nag-ingon nga usa ka dako nga panalangin. Kung kita gusto nga matalikod gikan sa mga sala ug may nusol, ang Dios kanunay naghatag kanato og grasya ug kalig-on kung kita maginusol gikan sa kasing-kasing ug motalikod ug mangyabuhi diha sa kahayag. Dili nga hinuduman sa Dios ang miaging sala. Iya kitang limpyuhan sumala sa ingon dinhi sa Aseyas 1:18. Ulangin katunga, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila mahimong ingon sa niebe, bisan pa sila nga mga pula nga sama sa mapula, sila mamahimong sama sa muting balhibo sa karniro. Pusa, bisan ko ikaw naglakaw sa kangit-ngit hantud karon, ako moanhuhag kaninyo nga mosalig sa gugma sa Dios Amahan ug motalikod sa bug-os kana nga paagi. Ako naglaom nga kamo makahimo sa pagpaminaw sa niini mga mensahe kay may hugot nga pagtuo ug sigurado makahimo sa pag-adto sa langit ngo gingarian. Mga kaigsuonan, ang pulong nga ako ikahatag si inyang puntos kay tinuod jud kaayo. Hinaot ko nga walay bisan usa ka tawo taliwala kaninyo nga adunay bisan unsa nga pagduduha. Kita dili makakaton may tungod sa espirituhano nga gingarian pinaagi sa kahibalo ug gahom nga mga tawo. Kita makakaton may tungod ni ini kung ang Dios mingon bahay ni ini. Ang Dios nagasulti may tungod sa paglungtad sa impierno pinaagi sa pagsulat may tungod ni ini diha sa daghanang mga bahin parte sa Biblia. Apan sa limitado nga kinaghanon sa Biblia, siya dili makasulat sa tanan mga detalya bahin sa impierno sa sulod ni ini. Busa siya musulti kanato sa dugang mga detalye ug mas law mga mabutang may tungod sa espirituhanong nga gingarian pinaagi sa mga tawo nga nagistorya kauban kaniya. Diri sa Amos 3:7 nag-ingon, sa pagkatinuod ang Ginoong Jehova dili sa bisan unsang gawas kun siya nagkapadayag sa iyang mga tinago nga mga tambag ngadto sa iyang mga alagad nga mga propeta. Ug tungod kay ang Dios dili ganahan nga sa bisag kinsa sa iyang mga anak nga mahulog sa impierno. Ngano dili siya musulti kanato sa mga sekreto may tungod sa impierno. Siya buot ganatanan nga masayod adunay pipila ka mga tawo nga nakaadto sa impierno pinaagi sa special nga grasya sa Dios. Bisan diha sa ato mga membro sa simbahan nga nagauban kanilang nakakita sa impierno diya sa ilang mga espirituhano mga mata. 34 katuig na ang milabay, ako na ayo sa akong tanan mga sakit, pinaagi sa gahom sa Dios. Ako jud tinud-anay nga ni mamat ug nasinati ang buhi nga Dios.
Sukad ni adto ako gidawat ug mituo sa matag pulong sa Dios may tungod sa langit ug impierno ug sa paghukom. Ingon sa usa ka resulta ako naningkamo sa pagistorya may tungod sa Dios nga akong himamat ug sa pagtsangyaw sa ebanghelyo. Apa sa diha nga ako may mamat sa mga tawo nga dili mutuo, mibati ko og dakong kaluoy sa ilang mga kalag. Ako sa kanunay naguna kung unsang paagi nga ako mugiya kanila sa pagtuo nga naang tanan nga mga pulong sa Dios tinuod. Samtang ako misugod sa pagampo ngadto sa Dios pinaagi sa giya sa Espiritu Santo. Sa diha nga ako nagampo uban sa kadagan nga nagpuasa bisan sa risgo sa akong kinabuhi. Sa Dios misugod sa pagpasabot ngadto kanako bahin sa Biblia. Siya usab ang kanako nasayos tin-aw may tungod sa langit ug impierno. Ako nagsangyaw sa mensahe nga ako nakadawa sa walay bisang unsa nga kahadlok. Bisag tuod ako gilutos sa mga pag-antos nga moabot ug moagi tungod niini. Wala ako muhunog sa pagsangyaw kay tungod kini ako nasayod nga maayo ang kasing-kasing sa Ginoo nga dili buot nga walay mahulog sa impierno. Usa ka butang nga ako mapasalamaton kaayo alang sa mga libro sa langit ug impierno nga gihubad ngadto sa kadaghanan mga pilungan o gimantala sa daghan mga nasod. Dagan mga tawo nga maipamatuod na sila naginuso sa ilang nangangagi nga kinabuhi o pinaagi sa pagbasa sa mga libro sa ilang mga kasing-kasing nagbag-o. Usa ka buta nga lain nga magpasalamaton alang sa mao nga Dios nga napakita kanato sa tin-aw nga ebidensya aron kita mutuo nga ang tanan mga pulong nga gihatag nga mga tinuod. Kaysa mga tao nga wala mutuo sa pag-adto sa pagtuo, si Jesus nabakita sa gamhana mga buhat ug miingon sa mosunod. Diri sa Juan 14:11 nag-ingon, tuohi ako ninyo nga ako ang naasamahan ug ang naasamahan ania kanako, kay kun dili mutuo tungod sa mga buhat sa ilang mga kaugalingon. Ang Ginoo napakita kanako sa kahibulungan mga buhat sa gahom sa Dios sukad sa sinugdanan sa niini nga simbahan. Bag-oy lang siya kita makasinati sa mga espirituhanong nga luna nga mao ang lalaing gikan niini nga piskal nga luna. Pinaagi niini nga mao ang espirituhanong gingarian kita makasiguro labaw pa sa nga bahin nga aktwal sa pagkanaa sa langit ug impierno. Karon ako manghangyo alang sa bisan mas dako nga gahom gikan sa Dios. Siguro nga kini dili gayud alang kanako. Ingon sa usa ka pastor, kini mo ang pagluwas sa bisan sa mga tawo nga dili mutuo sa mga pulong sa Dios nga gisangyaw. Sa Biblia, kita makakaplag nga si Noah nagwali usab sa usab adunay paghukom sa lunop. Apan hangtod sa adlaw nga si Noah misulod sa arka, ang mga tawo nangaon og inom ug nagminyo. Sa unang paagi nga nagsulubon si Noe, gibati alang sa mga katawhan. Si Abraham nasayod nga ang Sodoma ug sa Gomora pagkahukman ug nagampo uban ang iyang tibuok kinabuhi. Mihangyo siya sa Dios sa pagluwas sa mga kalag nga hapit na mamatay. Tungod kay ako nasayod sa ingon tin-aw nga may tungod sa mga paghukom ug impierno. Ako nangayo alang sa mas dako nga gahom sa Dios uban sa niini nga matang desperado nga kasing-kasing alang sa kaluwasan. Sa diyang kamon makakita ug makasinati niini mga gamahanang mga buhat, ako naglaom sa tanan nga kamo mutuo sa tanan mga pulong sa Dios. Ang Dios mao ang puno sa kaluoy ug pagkatungangod. Siya nagpakita di lamang sa tin-aw nga ebidensya, apan usab nagkahatag kanato sa pagigugma kanato nga moadto sa unahan sa hustisya. Ingon nga nakaduol ng katapusan, siya naghatag kanato bisan sa mas dako nga gugma ug kaluoy ug grasya ug gahom. Ako naglaom ang kamo mosalig niini nga gugma ug kausaban ug usab nga walay makahadlok nga pagpanudlo o pagwali may tungod niini nga impierno sa pagluwas sa kadaghanan mga himalation nga kalag. Kung maminaw sa mga wali bahin sa impierno pag-ayo, ikaw makahimo sa pagsabot sa espirituhanong nga gingrian nga mas
pag-ayo. Pastor ug mga leader makahimo sa paghatag sa mas tukma pagtambag sa mga balaod sa espirituhanong gingarian ug justice. Busa ako maginaot nga kamo makasabot sa mensahe ug kamo nga paghimo niini sa inyong kaugalingon nga kusog. Ako nagampo sa diya sa ngalan sa Ginoo nga imo himuon ang tanan mga pulong sa inyong kinabuhi ug sa gahom aron kamo moadtong ngadto sa kinatumyang dapit gikan sa impierno nga mao ang bag-ong Jerusalem. Minahal nga maigsuon nato mga lalaki o babay diha kang Kristo, sa karon sa pagbasa sa tudling kini nagasulti kanako nga ang mga adunan mga tawo namatay ug miadto sa Hades. Hain ang Hades. Hades mao ang laing nga pulong alang sa lubngangan. Mao ba kining laing pulong alang sa impierno? Pagkatinuod kini dili. Si Sheol mausa ka na laing nga dapit gikan sa impierno. Kung kita makasabot may tungod sa Sheol, kita makasabot sa bugos nga gabalay nga langit ug impierno. Kita usab makasabot sa proseso sa unsa nga paagi nga ang mga tawo nga mamatay sa yuta sa pagsulod sa langit ug gisalibay ngadto sa impierno. Andaan tugon usab maghisgot may tungod sa Hades. Jacob ug si Job ingon usab nga sila moadto ngadto sa Sheol. Apat lang numeros 16 nagsulti kanato. Sa kuri ang iyang katawhan nagatindog batok kang Moises. Nahulog ngadto sa Sheol ug nabuhi. Kini nagpasabot nga lubngangan gibahin ngadto sa duha ka mga dapit. Ang usa alang sa mga naluwas o ang usa alang sa mga tawo nga wala maluwas. Sa karon nga agianan nga maamong nakita ang mga adunahan nga tawo ug ang mga makalimos nga sila saro ug duha miadto sa Hades. Apan ilang mga sitwasyon mga naa sa atbang adunay mga tawo nagantos gikan sa mga dilaob nga kalayo samtang sila saro diha sa klira ni Abraham. Nagkapahulay kini tungod kay ang dapit diin adunahan nga tawo miadto mao ang lower lubngangan nga iya sa impierno ug ang dapit diin didto sila saro usab miadto sa upper lubngangan nga iya sa langit. Nga mao nga ang Hades gibahin ngadto sa upper or lubngangan nga iya sa langit ug ang ubos lubngangan iya sa impierno. Karon diin kini nga ang lubnganan mahimutang aron masabtan kung unsang langit ug impierno sama sa lakip nga ang Sheol. Kita magunahuna may tungod sa diamante nga porma. Ang pagunahuna sa usa ka eroplano. Kita magunahuna may tungod sa porma sa usa ka bantiwa. Kung kita giputol sa usa ka bantiwa ngadto sa duha ka adunang horizontally, kita adunay usa ka triangle sa ibabaw ug sa usa ka baksiwa triangle sa ubos. Kita maghuna ang triangle sa ibabaw sa langit ug ang baliktad triangle sa ubos nga impierno. Nag-ingon nga ang peak sa ibabaw nga triangulo mao kanang bag-ong Jerusalem. Ang base sa ibabaw sa triangulo mao niya ang upper itaas nga lubngangan. Gikan sa upper taas nga lubngangan kini mahimong paraiso sa unang gingarian, ikaduhang gingarian sa ikatulong gingarian sa langit ug sa bag-ong Jerusalem. As mas taas nga posisyon nga mao kini ang mas maayo puloy-anan. Syempre, sa espiritual nga gingarian kita dili sa pagkakalus og borderline sama sa atong buhaton dinhi sa yuta. Ang espirituhanong mga luna mao kanang walay kinatuban. Usab, bisan pa kung miingon kita nga kini mao ang usa ka diamante nga porma, kita wala magpaila sa porma sa langit. Ako lang gipatin-aw niini nga paagi alang sa mga tawo nga adunay pisikal na mga limitasyon nga makahimo sa pagsabot. Ikaw makanuhuna sa impierno nga systematical nga langit. Ang pinakalapad nga bahin sa balitad nga triangulo mao kana ang lower ubos ka lubngangan. Ang pagmasduol sa ubos nga peak kini mao ang dako nga dapit sa impierno. Kana nga bahin mao ang labing suod nga sa ubos-ubos nga peak mao kana ang kiladnan nga kung dili nga gitawag sa mga kiladnan nga gisgot diha sa Lucas 8:31 ug usab diha sa pasaho sa pinadayag. Apan sa duha ka mga triangles nga mao ang langit ug impierno dili sila tapad sa usag-usa.
Aduna sila usa ka dako kaayo nga gilayon gawas gikan sa matang usa. Sa unahan sa bisang unsa nga pisikal nga mga lakang. Usab si Abraham ingon sa karon nga yugto sa Lucas 16:26, ang unsa ka dakong bungaw sa taliwala sa mga upper or itaas nga lubngangan ug sa ubos nga lubngangan. Sila nagapuyo sa langit ug impierno, dili mo dan-aw sa usag-usa. Apan uban sa usa ka special nga pagtugot sa Dios, ingon na sa karon sa pagbasa sa pasahe. Sila makakita ug makikstorya sa usag sama sa mga kadunahan ng mga tao. Ug si Abraham nakisulti sa espirituhanong gagirian bisan pa sa uban kadako nga gilayon, ang mga tao makakita ug makikstorya sa usa-usa kung nga ang Dios magtugot niini. Karon bisan pa uban sa abilidad ng mga tao nga lamang ang mga lilang kita nga magistorya sa uban nga naa sa ibabaw sa pikas nga bahin sa yuta, samtang bisan sa pagtan-aw sa ilang mga naong ug unsa ang Dios nga magbuhat sa dili nga buhaton. Huna lang ang mga dagat nga bildo. Sa pinadayag 4:6 kita mubati sa misteryo sa espiritual nga gingarian. Sa katapusang paghukom, ang tanan gipakita sa niini nga dapit nga labi na sa dagat sama sa salamin nga tanan nga naa gibuhat miingon nga og naghuna sa nangangaging yuta gipakita ni ingon nga kini may tabo sa tinud nga panahon. Kini nga ang maong mahimong ebidensya sa paghukom sa matag tao nga mga buta nga dili mahimo dinhi sa yuta tungod sa pisikal nga mga limitasyon mahimo sa espirituhanong kalibutan. Sa sunod nga sesyon di ay ako magasulti kanimo may tungod sa Sheol sa dugang mga detalye. Pagpanapos, pinahal mga igsoon diya kang Kristo, ang dalan ngadto sa langitong gingarian dili halapad apan pigot nga dalan. Bisan pa ni ana kung kita mopili niini nga paagi sa langit, kita makabaton sa tinud nga kalinaw sa kinabuhi nga sa unsang mga nga paagi sa daghan mga tao nga nagapuyo sa maong mga daghan mga pakigbisog lamang sa pagpuyo sulod sa 70 o 80 ka tuig. Sa kadakon kini nga limitado nga kinabuhi sa usa ka gamay nga sila nagsalig sa medisina o uban pa mga kalutanong pahibalo. Sila mugahin sa daghang mga salapi ug panahon sa paggamit ug sa pagkuha sa panglawas ug pagkaon. Sila nagpuyo sa pag-angkon sa dugang kabuntog, otoridad ug sa salapi. Apan sila nagpuyo sa klaro nga kahadlok ug pagduduha kung sa kinabuhi nga moabot gayud. Unsa ang resulta ni ana sa matang kinabuhi? Kini maong labing makalilisa nga silot sa impierno nga mao ang lisod nga magkunhuna ug makigstorya may tungod ni ana. Ako nag-awag kaninyo sa dili pa mabunini mabuhi matang sa mga bubuang nga kinabuhi. Handurawon lang ikaw mao ang mas trono sa paghukom sa Dios karon. Sa pakaydumdum wala baik bisan unsa mga pagmahay. Unsa man kung ang Dios nag-ingon na siya mohatag kanimo sa usa ka higayon, kung magmahay sa bisan unsang imo kinabuhi sang pangagi, unsa ikaw magpasalamaton sa Dios sa paghatag kaniya ug kaninyo sa usa sa kahigayon. Ug sa pagkatinuod kamo makadawat niini nga matang higayon sa usa ka dugang nga panahon karon. Ako motana kaninyo sa ilog usa ka tigmanan niini nga oportunidad. Ako nag-awag kaninyo pagpuyo sa usa ka bilhino nga kinabuhi matag adlaw aron kamo makahimo sa pag-adto sa bagong Jerusalem. Ako nag-ampo sa diya sa ngalan sa Ginoo kamo mabuhi usa ka malipayo nga kinabuhi nga walay katapusan didto nga walay bisan unsang pagbasol. Amen.